So, hi guys! Mayong gabi. Nangita ko kung sa iyong sudanon karon. Uy, na problema na sad ko. Uy, magluto unta ako pero gahi pa ba ng mga karne? Uy, na yung mga karne gahi pa. Wala pa na defrost. Magpaksiw ba ko or kini adobong tiil sa manok? Unya na lang ang adobong tiil sa manok. Uy, kay gahi pa man. Uy, so mangita lang ko sudanon. Kanang ba? Kanang luto na ba? Naaday ko'y bangos. Tara, naapa ko'y bangos. Pero ikog na siya. So, matunok yun yung bangos. Oy, ay, kanina lang gali akong sudanon. Oy, di na ta mamili. Kaunta, bangos akong sudan. Lamig kayo. Okay kayo. Yan. Init. Init ang bangos. Dami. Sa may buka, uy. Kasamok ba, uy? Pangatlong init na niya akong bangus. Pangatlong init. Lamay bitaw ang pangatlong init, uy. Kung naapay naapa ko'y sudan ba, as in nula pa nahurot, ana. Dili pa ko galuto. Saka lang ko magluto pag nahurot na nga akong sudan na luto ba, kanang giluto na ako. Kay isa pa man ni kaadlaw na ako giluto ning bangusa, uy. Hantod karon wala pa nahurot kay ako lang man gakaon. Hatagan pa na ko si ate pero nanguha lang siya mga isa kahiwa ana. Pero lusod kayo mo kaon pag naisingaw. Sakit kayo. Ang sakit. Ang sakit. Ang sakit. Aray. Sa may singawa, oy, kasamok ba ani, oy? Mas gusto na kumukaon. Di nung takakaon og tarong. Mao jud ning singaw nagpagutom sa ako, Ang sarap. Ang sarap. Sabaw. Ang anghang ng bangos, ang anghang na ng sabaw. Yung sili kasi, nahumol sa sabaw. Ang sakit. Ang sakit. Ang anghang. Ang hot. Sarap.